Kabumbiruhan gibanduan nga mohimo og rekorida aron pagpahinumdum sa katawhan sa mga pamaagi kalikayan ang sunog karong panahon. Adunay live report si Nico Sereno. Nico? Yes lan, taliwa ni mga insidente sa sunog nga hitabo karong bag-o dinhi sa Metro Cebu. Gusto nang maniguro ang kabumbiruhan maong musuroy sila sa kabaranggayan. Sa ilang pagbisita sa Sugbo, nakigtigom ang mga dagkong opisyales sa Bureau of Fire Protection sa ilang mga sakop. Ang ilang pagduaw subay sa pagsusi sa mga lugar nga hilabihang naapektuhan sa bagyong Odette ug paghibo og assessment sa trabaho sa ahensya ug sa kabumbiruhan. Ang hepe sa BFP, Fire Director Louis Puracan, mimando sa iyang mga sakop magmaigmat sa posibleng mga insidente sa sunog labi na rong panahuna. Mando niya, muhimo ang kabumbiruhan og rekorida aron pahimangnuan gyud ang katawhan. Usa sa buot nilang iabiso ang husto nga paggamit sa mga generator sets kay posible nga magka-electrical problems kung dili suhito ang mogamit. Gawas niini, sagad na gamit sa og kandila ang mga tao karon maong matod sa BFP, posible ang mga insidente sa sunog. Kadaghanan sa ato ang mga citizens magamit yung genset. Tapos, ang challenge na to sa genset, basig naapektuhan ng linya sa kuryente nila, katong pagbagyo, basig mag-short circuit ba. Sa miaging weekend lang, ubay-ubay nga mga insidente sa sunog ang natala dinhi sa Metro Cebu. Nagtinubagay ang mga insidente nga girespondian sa BFP, kundi ng uban, giingong tungod sa mga kandila nga napasagdan. Gagamit o kandila. Nga unta, magbantay sa among panawagan sa mga katawhan. Samtang kabahin sa paggamit og mga pabuto, matud sa hepe sa BFP, mag-agad kini sa mga palisiya sa usa ka lugar. Apan pahinumdum niya, adto ra gyud maggamit niini sa designated firecracker zone aron likay sa disgrasya. Manaman ni uplan iwas paputok. Nga kumugamit man ta na may authorized man ang ubnay na siya ay regulated nga firecrackers. Depende na siya sa kadaghanon sa pulbura. Ang regulated nato is locally manufactured nga firecrackers. Daghan ra ba ang nagsulod nga mga imported? Kahinumduman karon lang sukad nagka-typhoon Odette, pipila ka mga LGUs na ang mimando nga iban ang paggamit og pabuto aron makalikay sa sunog. Giklaro sa BFP lang nga kining fire safety responsibilidad ni sa tanan maong nanawagan sila sa kooperasyon sa katawhan aron mapabilin nga hapsay ang ilang kaugalingon nga mga komunidad. Lan? Salamat Nico Sereno.